and Music Lounge. Diba? Dami ra ko ato, ma'am. Si Sir Bart ang nakapalit ato. Ubos sa ngalan ni Ma'am Lia. Di ay. Klaro na. Gilingla ko nila. Gilingla ko ni Bart Motiklar. Gilingla ko nila. Ma'am, iman ang sa... Ma'am, kay nagpalinlam ka, ma'am. Magawas na si Bart. Bart! Ate Bel, pugi! Kay akong taong guard! Bart! Gawas niya! Bart, usap pa! Tingnan siya, ha? Tingnan mo ako! Kinahanglan magkikita siya na ako! Nagkasabot ka! Oh, ma'am. Motos ka ng ganay. Oh, sir, mong kumaring hilaw, sir. Ang inahan ni Ramil, yung bala niya. Oh, sir. Kadiyot sa Idsa. Ano man to si Papa nga? Gidit man ang gani ta. Nagdali man to yan. Excuse sa Idsa. Sige. Dong! Dong, ang lihi ko! Hey! Ano sa kusina? Dong! Oh, Dong, pagdali. Abaso na to si Papa. ano sa basa ni Papa Day? Basta nung pagdali lang ay nahibong ko sa iyong mga lihimkan. Dali ka. Di pa yun si Papa. Ruton ko may adi sa Pikas Gate. Isudlan si Rami Mercader. Dali dong. Asa to sila tito? Ay, gisundan si Papa Santi nila. Uy, nausa makaganina ra kag gipatawag ni Sir Bart. Sige na, ato na. Oo, day. Patawag mo niyo, Sir Bart. Nagkitabi mo ko sa guard good. Sige, Ah, sige, Ate Bel. Ang seryon. Sige. Do. Ken. Yung mo ko itong patawag. Tinawag na. Ken. Abi ni mo, may itan niya kung trabaho ni mo. Ano sa trabaho? Believe ko ni mo. Buhutan ka. Kugihan. Unang imong kakugi din eh. Dili ka mo dawat og sweldo. Mao nga, akong gihuna-huna, ang imong kakugi, ako nang buhaton, nga makakwarta ka. Ano sa man trabaho, alo? Kuan, kini, messenger. Makamaw ka mo og motorsiklo, no? Ulo, kamao ko, good. Palitan ta kag bagong motorsiklo. Unya, hired ka na as messenger sa bagong kompanya. Nga negosyo ka niya to, ni Carmen Mercader. Lo, diri biya si Ma'am Carmen. Ha? Og, nagunsan sa din eh. Ikaw ang tuyo, Lo. Pero hadlok ni Ate Bill. Ako, biya itong lawas si Ate Bill, ma. O, ang papa ni Bailio ba, yung apasad. Hasta sila mariliyap si Bailio. Uy! Nga naman! Na, wala daw kalibutan na nga, Lo. Kadiyot. Hello? Iha, Lia. Saan na inyo gisundan si Carmen? Ang buto rin pasabot si Santi ba, papa ni mo? Nagsunod mo ni Carmen? Unsa man na? Nakatuturo ba ang driver? Okay. Sige. Oo. Mapas ko. Sunod ko.
Sige, bye. Okay, papason ako sila, sundan ako sila. O, ay nagsulti slungan mo, ha? Oo. Sige. Oh, Ken! John, Ano to sila? ambo. Murag, nag-lockdown na eh. Oh, bitaw na akong ibut lang ganihan papa ni Leia. Kay, mura man to nagdali og kanao eh. Na, nagsi, mangkaroon mo ito yung ato. Gikubaan mo noong guda. Ganiha manggod nga naglingkod mi diha sa couch. Pag-agi gud sa papa ni Leia, mura man gud na nagpulot sa iyang luyo. Mura man to pistola. Na, kuyaw kung iya itong absan. Kaya murag si mangkaroon mi ito yung tuyo. Hala, kadelikado. Tingali makapatay ang usad ng papa ni Leia. Magampo lang ta, Jud. Dili ba lalim kung balik sa Muntinlupa. Ah, hinoon. Tuwa man kaha sila si Leia o si Leia. May agpas man kaha. Maayo lang ang tag-maabsan to si papa ni Leia. Huwag si Lolo po, niyapas. Judy? Ayun, suti si Lula. Oh, murag, sikreto man na yung panagsultihan. Nano mo? Wala. Wala la. Ay, tawag Lula. Si Cristel, nagmata na? Oo pa. Ano? Ano ba mga tao? Mingaw man. Nanglangkaw ka diyot la. Si Bardo, wala sa akong tupad. Nangatulog ba ng kami? Tuan sa to. Nakikita sa itong Carmen Arcader. Wala, Lula, uy. Ito, Lula, sure ko nga nagkuyog ito sila si Leia, si Papa Santi, si Leo, ug si Lula Bart. Bitaw lang. Nabanding ito. Anya, sila-sila lang din magbanding? Wala na kulabo? Nya, Lula, kay natuwag pa man ka. Siya, no? Wala na nagpupukaw, ha? Kapit na may pupukaw? Lula, pasin og naikog na sila pukaw ni mo. Parehas ko ni Cristel, Lula, huwag man sa pukawan ni Leia, kay natuwag man po. Siya, no? Wala din magkapukaw? Ay, upos bitaw si Lula na. Sige, Jud. Matos ako sa'yo. Sige, kaya ako tanawang si Cristel din niya. Ilaman talaga. Kalibutan ta kahibut nga nung managlahita sa dalan nga atong gilaktan na nagsubay sa laing